Hello guys, good morning! Naa ta karon diri sa Tagbagco Beach. Wow, na-amaze lang ko, guys, kay dili jud ko laagan kay oh, pag anhin ako diri sa una is parta pag yung kabagnot. Karon kay limpyo na kaayo, tan-awa ang mga palibot. Wow. Naa nay nag-atiman. Gilimpyuhan na nila. Tanawa ang dagat. Ang dagat is the best. Wow. Dili ko diay. Daghan lang og kuan, gapnod oh. Pero nindot na siya nga lugar kay oh, tan-aw. Dagko kaayo ang kahoy, landong kaayo, nindot kaayo siya liguan. Motor ta. Motor ta atong atuon hangtod sa nag Tanawa, mga palangga, ang ka-nice ligid. Nindot kaayo siya liguan, kulang na lang ang kuan. Kulang na lang nga ipadaplin ang mga bato, itapok. Wa sila nagkakano ano. Nindot na jud. Atong ito jud ang lugar. Ang ilang area. Mao ni area sa Tagbagco, katong bag-o nga nilain sa PCBC, mga palangga. Mao na diri ilang gikuha nga area. Taman dai sa boundary ni Mayor. Oh, nice jud kaayo siya. Teng! Apil pa ni dire? Dire pa mo apil? Tumoy ka kilig ka, Mayor? Ah. Dako diay kay inyong ilang area. Dako kay ilang area, mga palangga. Kasi lang ang problema diri is abunuhanan pa jud og tubig. Kay oh. Ay, abunuhan, sorry. Abunuhan og bato, balas. Kay oh, tan-aw, nagtapok ang tubig. Walay kanal, walay kay kadrainan. Hapit sila eh. Uy, na-miss jud ko ay. Kay kuan diay siya, limpyo na diay, dugayan na diay nak wala kalaag, no. Kay oh. Diha. Oh, mao din ni nag say good morning. Hello! Mao ni sila nag-atiman diri, nindot na kaayo, mao ni ilahang Grabe tubig. Lagi. Mao ni ilahang bag-o nga beach sa Tagbagco. Dili ko ananan raman na kanang mga bato-bato ba? Grabahan ra. Ah, grabahan. Katasalaw ay tawang namo. Ay, diha ka? Huh? Inya ang nag-atiman diri kamo lang. Kami lang doon sa. Abang mo si ano ni si Papagog. As Kuan kay bugnaw kayo ba, kay dagko kayong kahoy, no? Ayaw jud pamutla ninyo. Oh, may pa. Nindot kay ilahang dagat ri, palangga. Kay daghan kay og kahoy. Dili init. Relaxing kay ang area. Pwede ra ka diri magdala og lamisa kung kuan kay gamay, murag wala ko sila lamisa. Magduyan-duyan or magmuni-muni diri. Ano? Wow. Lami sa dagat. Kato lang, guys. Kinahan lang ko sa cellphone. Basta dili ako ang cellphone kay hamis kay kunya gwapa. Atik lang. Thank you, guys. Love you all. Bye. See you next video.